Ang Epeso 3:20 nagaingon, Dai guntang Dios kansang gahom ania kanato ug maoy makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon o hunahunaon. Kini nga mga saad gikan sa balaang kasulatan nagapamatuod lamang sa hilabihan kadako nga grasya nga atong nadawat ug madawat pa gikan sa atong labawng makagagahom nga mao ang nagalihok sulod ug gawas sa iglesia sa mga makahibulungan nga mga pamaagi. Sulod sa 53 ka mga tuig, luyo sa mga daghang kabag-uhan ang kaumhan sa Davao Mission adunay tinguha nga magpabilin ang panaghiusa dinha buhat pagpakaylap sa maayong balita. Sulod ni ining mga katuigan, ang maong kaumhan na kasinati gayod og mga milagro pinaagi sa mga panalangin ug bisan pa man sa mga pagsulay nga maoy hinungdan nga ang iglesia na himong ligon hangtod ning mga taknaa. Sa milabayng tulo ka tuig, ang Davao Mission nga mao ang headquarters sa rehiyon sa Davao na himong mauswagon ug mabungahon sa mao nga kausa sa pag-ibanghilyo isip ahensya sa maayong balita. Lalong gayod ang atong dedikasyon dinha sa pagtabang ug pag-aghat sa mga hamiling kalag aron sila makakaplag usab sa kamatuoran. Ug ato kining nasaksihan diin ang mga katauhan nga nakadawat sa mensahe mihatag sa ilang tag sa ka mga kinabuhi dinha sa atong Ginoo pinaagi sa bautismo. Atong gikalipay ug gipasalamatan ang 7,791 ka mga hamiling kalag nga nagbag ug nagasugod na usab nga makipaglambigit sa buhat human sa ilang pagdawat kang Kristo pinaagi sa pag-apil sa mga nagkadaiyang programa sulod o gawa sa iglesia. Nakabot kini tungod sa giya sa atong Dios, kauban usab ang mga pagpaningkamot sa matag miyembro pinaagi sa pagpahigayon o mga panagtigom nga adunay tumong sa pagministeryo dinha sa uban. Kauban sa suporta sa atong mga pangulo o mga miyembro sa iglesia, adunay mga evangelistic series ang gipasiugdahan sa matag departamento sa maong nga kaumhan, ang Adventist Youth Ministries, Stewardship Ministries, Public Affairs and Religious Liberty, Publishing Ministries, Sabbath School and Personal Ministries, Health Ministries, Women's Ministries, Family Ministries, Ministerial Department, Communication Department, ug Children's Ministries. Kauban usab ang tabang sa matag miyembro sa iglesia, ang matag-usa aktibo nga nakiglambigit sa maong nga kausa isip pagtubag sa hagit sa Integrated Evangelism Lifestyle or IEL program diin ginaawhag nga moapil ang matag-usa pinaagi sa mga small group sessions og bisan pa sa mga gagmayng butang nga nagahatag kanato og oportunidad nga kita makaminsahi sa uban. Kasamtangan aduna kitay 1,069 ka mga care groups nga aktibo nagatapok matag simana og 906 ka mga cared families nga nagapadayon sa pagtuon sa Biblia. Nakita usab sa atong mga pangulo ang panginahanglan sa pagbansay sa atong mga miyembro aron ang matag-usa mahimong epektibo niini nga kalihukan. Busa, daghan ang mga trainings ug seminars ang gipahigayon isip pag-equip sa atong mga miyembro alang niining sagrado nga buluhaton. Sa kinatibukan, gikan sa tuig 2016 hangtod 2018, aduna kitay natala nga 104,317 ka mga miyembro sa atong mga iglesia dinhi palibot sa kaumhan sa Davao Mission. Kini nahimong posible dili lang tungod sa pagpaningkamot sa atong mga pangulo, pastors, Bible ug lay workers, apan tungod usab sa tabang nga magidalit sa mga kaigsuunan sa pinansyal man, moral ug labaw na ang mga pag-ampo nga mao ang nakabugkos kanato. Kini nga kalampusan pipila lamang sa mga gibukbo kanato nga mga panalangin sa atong buhi nga Dios nga maoy tinubdan sa tanang mga panalangin. Ang buhat nagapadayon, daghan pang katawhan ang uhaw ug nanginahanglan sa mensahe nga atong ginakupta. Sa Mateo 9:37 ug Isaias 6:8, daghan unta ang anihon apan dutay ra ang mga mamumuo ug ang tingog sa Ginoo nagaingon, kinsa man ang akong ipadala ug kinsay moadto alang kanam, unya miingon ako, aniya ako, paadtua ako.